Abril 20, 2023, sa adlaw nga Huwebes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo. Siya nga gikan sa itaas, labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutanon. Ug magsulti siya mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit, labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios, kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios, ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak o gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua, kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ko ikaw, O Kristo.